May hapon guys, ani ami karon sa restaurant o ambot sa pangalan pa kanila restaurant des Balingasag. Ambot pa ka pero in fairness lami kay ilang mga sudan o tan-aw o di ba? Oh, naay usa ni hamba, naay usa ni siya? Chicken curry, pansit, o guban pa nga mga menu or unsa ba diha? Unsa kuan? Unsa pangalan nga kalendarya? Janice Ipondo. Unsa? Janice Ipondo. O mga dabarkads, kung manhin mo din hiya sa Balingasag, anhi da mo diri sa Janice Rawa Eatery. So, Rawa. Gusto nga mga taga-Rawa. O, tanpan o, service o, diba? Gwapo kayo, bye. Tanawa. Hawa o, lami kay ilang lauya ka. Lami kay ilang lauya. Diba? So, mga o, nagyod ni kay mo nagigutan, nagyod ang akong friend. Hawa, gwapo, di ka ayod niya siya, o. Diba? Machong-macho. O, diba? O, diba? Lami kayo. So, mo niya ang among kauno na mong sudan. Mga dagko, makailig mga lawas. So, double rice sa niya. Ay, dako. Ay, salamat. Managid mi o kaon as in. Super busog gid mi anay nga restaurant ma. Super friendly ka ayos tinga tindera. Oh, gwapa gid siya. Ug mga gwapo sa da mga ano di ba? Mga dabarkats, muli nami kayo manamig ko so please like and share because you know gamay naman good niya pero pagka next time nagdako-dako na yun mo abong please like and share the video and spread it. Salamat kaayo, salamat po sa restaurant. Siya si Janice Rawa. So see you guys and bye-bye. Day. Ato na mi day. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Thank you sa mga foods din Thank you kay Kuya. Sir, ma'am. Ma'am. Nakalimot yun siya. Mani ilahang mani siya. So visit lang mani ha nga restaurant. Makita ninyo sa Balingasag ang ilahang store. Bye-bye.